Katulgi, ha? Kay ako'y unang matulog. Alright, mayang hapon kaninyong tanan. I am so happy nga inyo ko, ay lang kong i-invite o inyo kong i-invite ka mahimong speaker ninyo karon sa usa ka maanindot nga topic ko sa ato ang ika-20th anniversary sa Divine Mercy, 20th Divine Mercy Convention nini sa Subo. If I remember it right, this is my second time to be invited to come over here in Cebu to talk about a particular topic sa Divine Mercy. That was way back in the year 2023, ay 2003 or 2004. Ingon na kadugay. Pero gusto na ko pag-ingon nga ako sa ako pagkapare, ika-33 na kong pare. Pero 2001 pagyug ko nakasugod sa pagdebosyon sa Divine Mercy. Natawo, na pare ko in 1991. Pero nakadungog ko Divine Mercy, nakahisgot na ko sa ako mga homily sa Divine Mercy, pero wala yun musanto, walang mutuhop sa akong kasing-kasing ang maong debosyon hangtod nga in the year 2000 naka-attend ko sa canonization ni Saint Faustina Kowalska dito sa Roma in the year 2000 nga gideklara sa atong kaniya nga santo papa karon santo na Saint John Paul II nga ang fiesta sa Divine Mercy sukat ni atong tuiga the year 2000 sa Ulugon matag ikaduhang Domingo na human sa pagkabanhaw. Hinungdan nga tungod ni adto dunay usa ka madre nga taga Cagayan de Ay, niya siya nato karon dinhi, Step Indo, no? Sister Dorlina, nagkita kami dito sa Canada, kaya ni-attend ko World Youth Day in Canada. Unya, dito, iya kong i-invite sa ilang grupo sa Divine Mercy. First time na ako nga nakanovena sa Divine Mercy. First time na ako nga naka-chaplet sa Divine Mercy. First time na ako nga nakatuon ko og Divine Mercy. Unya, ila pa yung kong i-invite sa pagkasunod tuig aron ako'y ilang presider sa fiesta sa Divine Mercy o ila pa yung kong ihimong speaker sa Divine Mercy. Manahag di yung ko makaila o kinsa na sa Divine Mercy. Manahag di yung ko makaibalo o kunsa ang kahulugan sa debosyon sa Divine Mercy. Thanks to Sister Dorlina. Gikan dito ang akong kinabuhi sa pagkapare, dili ko maka-imagine nga magpuyog ko sa akong kinabuhi sa akong pagkapare nga wala ang Divine Mercy. Kung naay usa ka espesyal nga debosyon sa akong pagkapare, sa tibuok ng mga debosyon sa tradisyon sa atong simbahan, ako moingon nga ang akong gihangop, ang akong gigakos, ang akong gihinay-hinay ug bansay sa akong kinabuhi ang debosyon sa Divine Mercy kay naigo ko sa iyang mensahe ug nagtuo ako nga ang iyang mensahe nahihakom sa atong panahon karon. Kung naay gikinahanglan nato karon sa atong kinabuhi, sa atong pagbuyo, sa atong espirituhanon nga kinabuhi, sa atong pagbuyo, sa atong katolikanong pagtuo, kana para kanako mao ang panginahanglan sa paghangop, pagsagop o pagbansay sa mga mensahe sa Diyos ng kaluoy. Hinungdan,
nga kung doon na may mga imbitasyon susama ni ini, bisan pang pagkapagaw-pagaw ko, kay isipon man ko, kanya pagaw-pagaw man ko, dili na makapugong sa akong kasibo, sa akong gugma sa Divine Mercy. Amen. Ni ako kay buot kong muambit, una, sa akong kasinatian, sa akong paglantaw, sa pagtulunan sa Divine Mercy, alang kanatong tanan. Ni ako kay buot kong muambit sa inyong pagtuo o paglaom sa Divine Mercy. Ni ako kay iyawat na lang, ikaw, kamo, o ako, iyawat na lang, kining atong pag-anhi dinhi, ang Divine Mercy, ang Diyos ng kaluoy, dalhon taniya sa kinatumyan sa atong pangandoy sa pagbuyo dito sa gingharian sa langit. Amen. Ang tuyo o tumong anong ani at akadini, usaray atong gitumong, dili lang sa usa ka convention. Ang tuyo o tumong nga ikaw o ako, ani adinhi mao, nga magdungan kita og lakaw in solidarity, in synodality sa atong kinatibuk ang simbahan sa panaw, sa pagtuo, ilabi na nga kita mga pumapanaw sa paglaom, especially nininduig sa Jubileo. Mo'y hinungdan nga ang ihatag nila nako nga topic mga higala, mao ang Diyos no kaluoy, mao ang katapusan o the only hope of salvation. Ang Diyos no kaluoy, mao ang katapusan ug mao ra gyud paglaom sa atong salvation, sa atong kaluwasan. Manapitaw nga kining atong isgutan karon dapat atong yun sa langit paingon. No? Now, kung sa aron ta malangit tanan, walay mga tulog. Sulay kong katulog. Alright. Sige, sundan na lang ano. Yan. Karong tuiga is a Jubilee year. Sayon mo sa Jubilee, no? Kanang Jubilee mao kana ang panahon sa karaang testamento di ng mga Israelitas gihatagan o kagawasan. A Jubilee mao ang panahon sa pagsadya, pagmaya kay ang kagawasan, ang kalipay ihatag sa katawhan. Example sa Jubilee year kaniadto mao kini. Ang tanan na ay utang sa unang panahon, ang mga utangan papason sa una. Karon, pamayag mo ang mga utangan. Ikaduha, sa Jubilee year kaniadto, ang mga pinirisong buhian, tagaan o kagawasan sa una. Pero karon, kunya ramo kagawas, kung inyong mabayaran ang inyong mga kasalanan. Ikatulo, ang tanang mga yuta nga giangkon, giimbarko ang mga yuta, iuli sa tag-iya ang mga yuta. Ang mga servants, ang mga ulipon, papahuwayon, paulion sa ilang balay, dili na patrabahoon sa una. Pero karon, dili ka mag-isgot sa usa ka literal nga kagawasan. Dili kagawasan sa pagkabinilanggo, dili sa mga utang nga kita pasayloon, dili sa mga kahago nga kita papahuwayon, kundi niining tumura ang Jubileo nga gideklarar sa simbahan, mao nga kita makalingkawas
sa gapos sa atong pagkamakasasala. Ang jubileo alang kanato ang panahon sa pagsadyaw pagbaya nga di ay kita tungod sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo kita nakalingkawas sa gapos sa sala. Hinungdan nga ikaw higala ug ako adunay katungod nga moangkon, adunay kaugalingong katungod nga moingon, Lord, luwas ako, divine mercy, dalha ko sa imong gingharian. Nganuman kay kita iyang gilukat ang atong mga sala tungod sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw sa Diyos nung kaluoy. Ang tema karong tuiga mao ang Pilgrims of Hope, meaning mga pumapanaw sa paglaom. Unya ang atong isgutan eksakto nga ang paglaom ni ay mao'y katapusang gipangandoy natong mga makasasala nga pinaagi sa debosyon sa Divine Mercy, magkita niya tapuhon dito sa gingharian sa langit, may lawas. Pohon. Pero sa dili pa na moabot, kinahanglang ato unang tagamtamon o ilhon, unsay buot ipasabot ni ining Diyos ng kaluoy, mao ang katapusan, o maoragyo'y bunga paglaom sa atong kaluwasan. Let's begin. Wala pa ko kasugod, intro pa to.